Di kalimod nga adunay mga taong mitanaw sa sakit nga HIV/AIDS nga usa ka makauuwaw nga balatian apan ani ay usa ka HIV positive nga wala lang basta midawat sa iyang kahimtang apan mihimo gyud og mga pamaagi aron matabangan ang uban nga sama kaniya. Siluan meron din sa RTV Presents. Dosi ka tuig na, sukad unang nasayran sa 29 anyos nga si Gerson C. nga positibo siya sa HIV. Apan pabilin siyang himsog ug aktibo sa nagkalain-laing kalihukan. Giangko ni Gerson nga sa sinugdanan, naglisod siya pagdawat sa hitabo. 18 anyos pa lang siya ni adtong higayuna. Dili lalim, no? Pagkibaw gyud ako nga I had it. Di gyud siya lalim gyud. I was emotionally down. Apan sukwahi sa kadaghanan sa mga HIV positive nga buot mutagog gikan sa publiko, si Gerson ang nag-inusarang HIV positive dinhi sa Sugbo nga nakahukom nga mosalmot sa kampanya sa gobyerno batok HIV ug nahimong dagway sa mga taong HIV positive nga milingkawas gikan sa iyang mangitngit nga kasilatian sa kinabuhi. People dies because of denial. Denial, they're afraid to get themselves tested to begin with. Mahadlok sila magpa-test. So kung mahadlok sila magpa-test, wala sila kibaw nga naana din na nila, it's just a matter of time. Mamatay gina sila yun. Inaybation niya nga susama sa death sentence ang HIV, gigamit niya ang iyang kahibaw ug ang iyang mga koneksyon aron matukod ang diagnostic clinic nga may corporate responsibility sa pagtabang sa mga tao nga nabalaka nga may HIV. Libre ang HIV testing niini. It is run by private businessmen who offer other laboratory services, the normal laboratory services such as X-ray, ultrasound, and other laboratories. But on top of that, they made sure that HIV program will be their corporate social responsibility. Since before, kay it has been the clamor man sa yun among the community, especially among the kanang key population, nga there are testing centers in Cebu City na private. Mi-advertise sila sa social media ug sa mga dating apps aron lang maabot nila ang mga age group nga mo'y sagad makakuha og HIV. We found that nga more kanang easy way to actually capture the market, especially apps like Grindr, Blood, Planet Romeo, na dito ang MSM or men having sex with men nga population. So na may mga accounts dito nga promoting HIV testing which mo direct diri nga facility. Sukad na pabarog ang klinika sa miagi lang Mayo, 50 na ka mga tao ang nagpa-HIV test nga libre matag simana. Matag simana usab, upat ngadto sa 5 kanila ang nagpositibo sa HIV. Sagad kanila mga young professionals nga nagpangidaron og 25 ngadto sa 30 anyos. The HIV program as a whole would see this actually as a progressive initiative to somehow promote HIV testing. Ang nakakuan man gud nga nung pwede matamaingon nga ning daghan ang cases tungod kay mas ning taasad ang awareness sa people nga naay HIV testing. Base sa data sa Cebu City Health niadtong 2017, sagad sa mga nagpositibo sa HIV na nag-edad og 15 ngadto sa 24 anyos. Matag adlaw adunay nasuta nga nagpositibo sa HIV. Dinhi sa Sugbo, libre nga gitanyag ang HIV testing ug ang antiretroviral sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug sa Cebu City Health Office. Alang kang Gerson, life must go on bisan kon HIV positive siya. Gawas nga giusab na niya ang iyang lifestyle aron masigurong pabilin siyang himsog, padayon karon siya sa pagtungha ug ana-ana sa unang ang-ang isip usa ka medical student. There are medications that being provided to people living with HIV to prolong the life of a person living with HIV. In my case, I've been living with HIV for 12 years already. My life is very stressful. I do business, I help people, and at the same time I'm also studying, trying to finish my degree in College of Medicine. It's not easy, but nakaya man gani nako. Ning aktibong kampanya karon batok HIV, daghan ang mga pamaagi aron maka-avail sa libreng tambal ug libreng testing. Apan sa panultihon pa, prevention is better than cure. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.